everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Og karon niya ang katapusang sumpay ning sugilanon nahisulat sa hangin. Ako tingali ng kabarkada, mo gamit sa tingali. Andama lang ang pagkaon sa lamisa. Kay mga unta, ako nalay mo abli sa prutahan, Shane. Franco! Ayaw pag-iosip mong ginhansi! Ayop ka! Kita ang duwang hayop, Julia! Nakakita gini kong laong, ha? Nasunog agad tumainit tungod mo! Angay ka lang mamatay uban sa imong kabet! Isiguro untan mo nga ako ang mamatay, dili si Darlene! Karon, mubawag ng tanan. Wala si Darlene, pero buhi ka nga may gumba sa mong plano! Naibaw ka ba? Kung asa unta rin paingon, at tumi sa Boracay, magpayahay, pero imong giguba, Julia! Angay lang nga mamatay ang traidor nga sama ni Darlene. Bata pa siya, demonya na siya. Imo lang untang nagpasagdal si Darlene nga makalayas. Imo lang untang gidawat nga nagkinahanglan kong matanong asawa, Julia! Ayok ka! Puslan may iguba mo now. Gupon ko sa bingnaw, limos kong kumong. Payat! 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 Kipusin ko nito. Amahan mo ko nito. Mahal ka may hinunggan! Ikaw ang mamatay. Mag-inunulat. Shane! Shane! Takan! Silbat na! Dada ang bag sa kwarta! Kao nagmaayo pa ha. Kailan mo ko ma-enjoy sa pagkaon? Lami magud maluto si Mama Nahing pa. Dili sapoy. Naring, ngano nagpulis man ka? Pulis ang akong amahan ug inahan. Mao nga misunod na lang sab ko nila. Pero ang tinuod, ganahan gyud kong magdoktor. Ay! Di ay maayo. Oh, di ay maayo nga balita. Balita! Ang mata sa agta, nalata! Manang. Ikaw, no? Nasa ka rin mong kiat, Manang. Unsa pa'y balita, ha? Manang? Bitaw man. Ay, may gibalita nga dunay duha ka patay nga nakitan sa usa ka bahay o gituhuan nga magtiayon nga nag-unay pinusilay. Unsa? Unsa? Pero sa pagtan-aw nakos mga nang og bayon, uy! Hala, sila man si Ma'am Julia ug Sir Franco. Unsa? Ay, tanawa ra gud ninyong kuha sa Facebook, oh. Ako magyun ning screenshot, tanawa ninyo, oh. Biko no. Si Julia tuod ka na. O si Franco ka ng usa. Pero, dili mailang naong. Ay, unsaon, sir. Sunog man kuno ang naong sa lalaki. Naas comment section ng detalye, sir, ay. Nag-una sila pinatyanay. Oy. Kinsa itong nang lambas pultahan? Ako nang susihon, ha? Kaon lang mo diha. Tinuod yun ang imong gisulti, Sir Alejandro. Nga ang mga dautan, kung mao ni magkaaway, patay ang resulta.
Wa na sila makapaabot. Nga muatubang pa sila sukmanan sa ilang sa nga nabuhat ni Mama Celes. Dawaton na to nga maukad to. Ang gusto nilang mamahimong katapusan sa ilang pagkadautan. Ay, tabang! Unsa man ron? Unsa ron? Nga nang lisod man ka dinhi manang! Aray. Ay, ayaw ba? Ay, nag-idulit sa akong pistola, Shin ba? Ay! Shane! Shane! Ayaw tiyaw niya pistola ang ni Manang! O ganong dili man ha? Nga nang lisod mo siya dinhi! Anay naman ko dinhi kinutago ko! O ka nang mitago man ka! Nagbatay na sila! Wala ko'y mama! Wala ko'y kapahingnan! Shane, paminaw! Paminaw! Mahimo ka mabalik o puyo din eh! Helena, Pero kinahanglang imo na husayon kung unsa ka nakagubot nga imong nasudlan. unsay nahitabo sa mong inahan o amahan? Dili gede ko ni mo anak pa! Dili, Shen. O kinahanglan imo kayong dawaton bisan sakit. Buhi na si Manang, Shane. Basta bubuto ng arbas nga, ikitumong mo sa ingo. Kipusalibret ko si mama! Kikubanyan ni mama! Mga... Ipusil niya ko si Franco! Angay lang siyang mamatay, di ba? Traitor siya ni mo, papa! Iyang gikapit si mama! Aron makuha niya ang imong kwarta. Kunya iyang gikabit ang batanon kong higala. Mao nga angay lang nga mamatay silang tanan! Shane! Aguroy taon, pagan man ko, ane. Shane! Shane, sige na! Ambil ka ng imong pusil! Shane, sa ako nag-ingon, mahimo ka mabalik o puyo dinhi. Dinhi mismo sa imong kwarto. Legal ko ikaw nga anak, Shen. Ayaw kalimot, anak. Og pasaylo ako sa akong mga pagkuwang. Pero napatay kong gagalingan ko nga, mahal. Kinahanglang atong atubangon. Ang bisan unsa kangilaan nga panghitabo sa atong kinabuhi, Shane. Mulurang-rang ang bagyo, Shen. Og ang mga desisyon nga atong mahukman. Sayop man o husto. Kita ang muatubang sa mahimong resulta nini. Maprison ako! Maprison ako! Shane, ang pag-aangkon sa mas makapagaan si mong kinabuhi kaysa pagtago ni ini. Ay, may CCTV ang bahay nga namatyan sa imong inahan ug amahan, day Shane. O kung napatay man nimong imong amahan, na-record ni. No! Ayaw kahanok sa pag-atubang si mong saha, Shane. Tabangan ka naman ni Papa. Mao ka na, Shen. Pa, nadaban ni mo ang request ni Shane nga bag? Oh, ni Ana. Napalit ba nimo ang libro nga request ni Shane, Helena? Ni Ana. Ako sab, gilutuan ako sa siyang paborito, biko. Malipay na si Shane ni Ana. Dugay mang migawa si Shane? Ay da, nagpagwapa pa tingali to. Nala siya. Hala ninyong tanan. Kagwapa gud mo, Shane. Uy, Di makuol, kay daghan akong friends sa soil. mao ba? Hello, Papa. Nabang ako mga request? Naakayo. Yes, yes. Toed, niya pa rin imong gipangayong Bible, Shane. Wow, thank you, Ate Helena. Hala? Dako na ang tiyan ni Ate, oh, Kuya Lando. Ang pingin na sa Ate Helena, ha? Ooy. Niyasab ang diary nga imong gipangayon ako.
Og ang imong paboritong biko. Yay! Og ang mga sudan, Inday. So, kompleto naman. Okay? Ready? Sing! Happy birthday to you. Tot, tot, tot. Happy birthday to you. Tot, tot, tot. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dear Diary, malipayon na kayo ko karon. Dako na og kausaban si Shane. Nadawat na niya nga kinahanglang payra niya ang iyang sa og nakita ko nga bag-o na siyang pagka-Shane. Oga, nagpasalamat sad ko ni Mama Celes. Nabisan ko na kausarami magkita. Nabatyagan ko kihapon ang iyang pagmahal. Og labaw sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo. Tungod kay, why imposible niya. Og din ni mga higala natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Nahisulat sa hangin. Tagsulat, Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tulob ug kasikas, Ricky Garing. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sukilanon. Sa papel ni Helena ug sa papel ni Celis, Jelly Haka, Alejandro J. Badayos. Nagda sa papel ni Shane ug sa papel ni Manang, Marites Albores, Lando Marvin Sanchez Caballero, Julia Cecil Dionisio Cabrera, sa papel ni Miko Ojerax, Franco Ricky Garing. Kining maong sugilanon, gidalit kaninyo sa RMN Production Center. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigyapon sa RMN. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.